Hello mga ka-listeners, kumusta kaninyong tanan? Maayong hapon. So niana sa karon ang atong nasang i-upload karon ang Way Hilakay part 3 no? O part 3 ba to? Nalimot na. Alagi part 3. So puli-pulihon na lang yun nato ni. Nya gabi ang dungkoy pusoy gabi jud to na ko i-upload katong drama ha. Na-upload na gud siya mga ka-listeners. Dugay lay kayo gi-mix nabtan og mga alas 10 kapin hapit na alas 11. Hapit moabtag alas 11 nga pag-mix ba. Nya paghuman mo na to gi-upload na. Pag-upload pa kay copyright man. Nya gi-block pa gyud. Gi-block sa YouTube. Pakita na ko ninyo. Na mo na siya no? I-block mo na nga ang sayang mo pag i-delete nya kung i-delete na ko sayang kayo ang load nga nagasto 3 gig ito pag upload. So ang akong gibuhat gikuan na lang gitrim gikuha tong kanang tulo ka music no nga gi-copyright o gi-block mo to nga nagtan ko pinaabot og kadlawon mga alas 2 kadlawon kapin hapit alas 3 no. Wa gyapon siya mo kuan. Wa gyud makuha ang copyright. Montong gi-outro nako. Moto pagkabuntag tanaw na balik kay copyright magyapon lain naman sad nga music ang gi-copyright. Ang tulo ka copyright natanggal katong gi-block natanggal siya. Pero nailain nga gi-copyright na sad. Kung naunsa naman daghan ng copyright mo to nga giotro na sa nako mao to na naabtan jud si hapon sa hapon ang vlog ganina buntag pa na kuan na napaminaw ninyo no ang parto sa dungkoy pusoy. So grabe di madali jud labi na kay 2 hours kapin tagbaw ko kanang pang move sa mga video, mga audio, mga images na. Dagko kayo memory nga makuan sa cellphone ba nya. Na kuan makalag na sa cellphone. Nga dili madadali og mix ang kanang kuan. Kining 2 hours kapin. Makalobat sa cellphone gabi nalobat Niabot nag 20% wa pa gid mahuman og trabaho. May gani kay naay 1 bar ang kuan ako ang power bank na backup siya og saksak ka power bank na 1 bar na lang pod mao to na upload jud ganina buntag no. Karon ang kuan na ang part 3 na punta sa Way Hilakay puli-pulihon na lang kay di man pa nadali mga ka-listeners. Daghan kay mag-comment no nga unta sumpay dayon dili gud madali-dali gud pag sumpay dayon kay apiki kayo apiki sa power kay way kuryente apiki pa sa kanang memory kay storage nya sa pagkakaroon nagka-apiki-piki na sa download hapit na mahurot na gini murag last na siguro ni or tanawon na nato ni may lahan naman ni og mahurot kay yamo sumpay muna nga nalipay na lang po ko kayo na approve na og balik tong kuan isa atong main channel. Problema po kay gasugod gyud sa uno. Sintabos gyapon tanawa pakita na sintabos 0.01 sintabos naman na mga ka-listener no. Pila may equivalent na kanang 0.01 mo na siya no digid lisod jud na nga bisig ag uban na ni nagtuon ni dayahay ni kay dagog sweldo di gina madali yun asam dako labi nag-escape asam mot point ra gina kung anang escape ninyo ng ads may lag na point 0.1 yan problema wala yun labi na di man yung taganahan og na mga ads magbabag escape dili katandog na di way point no
Muna nga bisag mubo na lang kayo yung tanawon, bitahan na lang kay naay mga 0.1 no. So dugay matigom na mga listener no. Muna nga ligid medidali pike. Kita naman mo no. Balik ko na to. 0.01 no. Lisod kayo. Kano dugay-dugay pa na mabot og $1. $1 dugay pa. Depende na no, samot na kay nakapaminaw ng uban, di na gimubalik paminaw no. Gawas lang atong pagkatiwas kay mubalik yung sila paminaw. Pero sa mga nakapaminaw na di na yun na nila balikon pa. No? Wanay point. Wanay kitaon. Samot na ron kay kuan. Daghan ng mga uploader. Bahin-bahin gyud ang kuan. Atong minaw sa uban no, ana, bahin-bahin lang gyud kay di man pwede magpareha ay na. Lisod man kayo magpare-pareha kay kuan. Stricto na ron ang kuan rules sa YouTube. Di na lang ako tas una kay murag taas-taas na po, 6 minutes na po no. Paminawan ninyo ang part 3 sa Way Hilakay. O karon sa laing anib nga atong sugilanon, Way Hilakay, mga matay, mga matay! Excuse me, sir. Oh, Sorry nga, gidisturbo ta kasi mong pag-ampo, ha? May problema ka, sir? naa si Padre Miguel. Ha? Gusto kong makiksulti niya. Mahimo ba? Pero, natuog para ba si Padre Miguel? Unsa man dayta imong tuyo? Midugo si Parik. Pasagdan ko lang muna siya. Sige, padayon lang diha. Ingnon lang di ka kung magmata na si Padre Miguel. Kisa yung ipangita. Nangita siya ni Padre Miguel. Na, samot kong pagduda ng tuhan na da. Pasag may dautar siyang buhaton ng Padre Miguel. Dili tingali noy kanot, uy. Oo, takibaw. Karong pagkukakita ng tuhan na gud. Abo, tagadiin na. Uy, ano mong duha, uy? Mura mamog doon na gilibak. Wa taon may manglibak ng rosaryo, uy. Kinsa magod ng inyong gisigihag tanaw ba? Kana bang lalaki ba ng rosaryo? Murag may dako man ang problema tawhana. Giganiha ra gid na siya diha. Manglimpyo man gud unta ko nya. Maikog naman lang ko kay naaman siya diha. Murag nagampo og maayo. Kana kay nangita na ni Padre Miguel, doon na tuyo. Basig, pida. Pabambuang ganyan tuhan na rin. Piti maganindan akong silik tukog. Baka diha kanot, ay. Sagot tayo, mahimo ka ng imong dahang silig tukog. Oo, tuslok mata. Imbita siya anang... Uy. Uy, Oh. asa naman to? Asa na to? Kalit lang siyang lawa. Basig nakalakaw na. Oh, may kamilakaw na to. Kay gwapad na. Matay pa lagi. Badi, aray. Piti ka sa itong silik tukog lagi. Silig tukog, Piti! aray. Diba, tuslok mata. Oh, nang. Nagmata na si Padre Miguel. Ang sumaysod na to, Rosario. Nagluto ng kog isda, dre. Nagtuwa ko. Nagutan, manggutag gabi, dre. Maong nag-isda na lang sod ko karon. Oh, okay lang. Alam mi anang isda. Kining, Dre. Hmm. Ganiha ba? Sa dihang natupak ka. May tao nga nangita ni mo. Kinsa man? Wa man magsulti sa iyang nga, Dre. Pero tanaw na ko, Dre, no. Mura dunay dakong problema. Kay ganiha, ragot to siya diha. Manglimpyo, manggudong tako niya. Maikog naman ko kay diha man siya. Kinsa magkada ito? Duda jud ko itong tawanan. Nga lain yung tuyo ato. Kung tinanong pa yung tuyo kang Padre Miguel, wow na siya mulakaw. Mupaabot unta siya. Mao. Sa ato panot. Oh, Kadtong tawhan na. Dautan ng tuyo ato, no? posible. Kaya na, nuwa na magalit. Sa ato pa. Kuya, ug mo balik tunot. Posible. Ug mo balik tunot. Basig may buhaton siya kang Padre Miguel. Posible. Unsa kahay Posible. Karaan. Ilam dyan na ay. May lame, karaan pa. Waka malingaw nang. Posible. Lampang karaan pa. Wa mawa sa akong hunahuna katong lalaki nga nangalawat.
nakalitan ko siyang itsura. Pero ang iyag yung mga mata, nakapahinumdum na ko kang Daniel sa gamay pa. Dili ko kumalin. Ang kining lugar, kining tapita sa kumbento, mo'y kanunay niyang istambayan. Anin din siya matuog, magtiko ko, maugid ni kanunay niyang punduhan. Kanang bunalan siya siyang ama-ama kanyanto, anhi din ni siya mo paingon. Mutako, magbako, ug maunalay ako maabtan nga naghilak na siya din eh. Gimingaw naman hinoon ko kabatang Daniel. Ang mga butang din eh, murag natandog. Wa na mabutang sa iyang mga butanganan. Ang mga duwaan kini ni Daniel si gamay pa. Ang iyang pusil-pusil, ang iyang kasing. Pero murag may nakakuwang. Ang iyang paborito kayo. Ang ukulele. Oh, nawa ang ukulele. Maura ba to ang paborito kayo niyang duhaan? Ang akong pinalit nga ukulele. Wa na din eh. Asa naman ka? Oy, kinsa makaroon. Ang tono. Mao karon ang paboritong tukaron ni Daniel. Kinsa ba'y naggamit sa... Ikaw? Ikaw katong... Padre Miguel. Daniel? Ikaw ni? Kumusta, Padre Miguel? Daniel, ikaw yun. Ikaw kita ni Dong. Padre. Daan pa yun kung ikaw lang yun eh. Ikaw yun. Padre. Nagkita na yun na, Padre Miguel. Nagkita na yun na. Dong, Daniel. Siya di ay. Nang, Siya di ay ang bata nga giingon ni Padre Miguel kani adto nga iyang paborito. Si Daniel. siya si Daniel. Mauding nangita gid siya kang Padre Miguel. Maugid ng bataa ang kisigihan o gisgot ni Padre Miguel nako. Nga usahay, mingawon siya sa batang Daniel. Bastilan, uy, nakita na gyud sila. Makahilak man sa taanig popcorn, uy. Rosario, Sara, Kanot, mao kini siya si Daniel. Ang bata kaniya nga din magdako sa kumbento. Dako na kay siya, no? Ha? Daniel, mao ni siya si manang nimo Rosario. Na kini si Sara o kini si Kanot. Sila ang ako mga kaabag din sa simbahan. Kumusta mo? Ay, maayo man do. Pastilan, ikaw di ay. Kuyawa na mo ni mo ganiha doy. Nawa, malagkagkalit dito sa sud sa simbahan. Bitaw, ako sa bay Daniel, pasensyan ka ha. Magtuog yung dautan ka. Trilo agit tao niya eh. Wa mamuyi sa ano eh. Ako tong sayo. Bisuod kong ganhi nga wa mananghid. Gusto naman ko na akong makita sa Padre Miguel. Oy, unya na ng tabi, ha? Pagka nauna ninyo si Daniel, kay basig gigutom na ni. Pagka nasa ninyo. Sige na. Oo, Dre, magsukad sa ako, Dre. Ako na lang na, Rosario. Ay, sana, kitang duhain, Dre. O sinitapos sa imong opisina, Mayor? Ay, kanahan ginis Lourdes. Hapit ko masakpis kagwang. Uy, May gidaday kang chicks sa sud sa imong opisina, Mayor? ay, ang akong sekretary, God. Ibaw naman ka. Unya kay, kalit mang mitunga dito ang kanahan nga Lourdes. Ay nagkabuang itang tago si Tonet. May gani kay wag ka makita eh. Makita niya nga gipasod bala ko sa karton. Ang imong sekretarya imong gipasod sa karton? Unsa man di ay? Ay, nakuyapan ko yung taon pagawas kay
Naglisod ba sa paginhawa dito sa sud? Skang buang. O niya, Mayor. Asa mo taron? Hay! Kamalas ko biya ining mga adawa. Wa magyug ko kadaog bisag supo na lang. Wa di ay magsilbi ang pray-over, mare. Sige lang. Inyo pa man ron. Ogma, lodahan ko ni gikan spultahan si Van hangtod sa altar. Syarog di gyud ko kadaog. Hala nyo! At pagsugod ng load sa eskina, mare. Sarog di yun kadunggan. Mga pahak na sagtuhod ta ng imong suggestion, mare. Basta, ugma mamawi gyud ko. Pangandami na ninyo. Pagdala lang mo daag akong puhunan, kay hotdon ko gyud na. Hala! Pasamukan, masabaning animal. Sige panawag. Hay! Lord, pasaylo ako. Nakasulti ko dili mao. Hello? Oy, Lourdes! Ang nanawag ko kay magpahibaw ko nimo nga dili ko makauli karon ha? Kay adtong si congressman sa iyang rest house. Dudala mi hisgutan bahin sa politika. Wa ko'y labot anang inyong politika diha. Ayaw kong samok kay dako na kong pilde dire. Samok! Ay, panuway tawana. Ay, sorry, Lord. Ay, kainatay kining babayhana. Gipagngan ko sa karaho. Ay, bahala ka sa buhay mo. Usap na, Billy. Mamumur ka, animal! Mayor, tanawa kung kinsa nang naglakaw sa Dan. Uy, ang sakop ka na ni Padre Miguel. Kadtong babaeng gwapa. Kinsa kita nga na ng babayhana? Murag, Sara man to nga na, Mayor. Lamera ba kayo, Mayor? Puti kay lukon-lukon, oh. Animal. Kabawog bayag lawas. Kalaming tupsan bayhana. Unsa ka kung kidnapo na mo, Mayor? Aron imo yung matilawan. Unsa man? Unsa yung nahuna mo? Ha, Mayor? King na lang ni Mayor. Sayon ra kayo na. Misons kumbento, Mayor. Muapit na sa simbahan, Billy. Pasaylo ako, Daniel, nga wa na ko makaduaw nimo dito sa munti. Hey, layo na mo kaayong murag. Lisod na kay alang na ako ang pagbiyahe. Okay ra, Padre. Nakasabot ko. Tuo di ay. Si nanay nimo. Ibaw na ko sa nitabo niya, Padre. Dito ko gikan sa Mumbai. Nahibaw ka na di ay nga wa na si nanay nimo. Abi nimo, nasakit si nanay nimo. Niya ako siyang gipatambalan. Pero gumikan sa kaguol sa diyang gibalhin ka na dito sa munti. Nagsiki na siya kaguol. Hangtod nga migrabi na ang iya sakit. May mga tambal siya nga wa na niya tumara. Hangtod nga nabalitaan na lang namo nga gitabang siya. Ug wa na gid siya matabang pa. Wa ti kapahibaw atong kay wa ko mahibaw kung unsaon ta ka sa pagpahibaw sa ginangatan sa imong inahan. Pindangka na ko si nanay nimo. Salamat nga wali mo pasagdi, Padre. Gihipos mo ang patay niyang lawas. Gusto kong muduaw siyang lubong, Padre. Sige. Karong hapon, duaon ta ang iyang lubong. Ha? Padre, ang mayor. Unsa na sad kay tuyo ining tawhana. Hala, Noy. Misuod sila nga ni. Ay, kadlok. Nung hadlok man ka. Ako atubang. Ni Adi ni paingon ang mga tao ni Mayor Noy. Pangulatahong ko na. Kinsay pangulatahaw ni mo? Isugod giga na pila. Kinsay gipadungog ni mo adtong imong pangulatahon? Kami? Ha? Waoy. Nakadungog ko. Mingon kang imong pangulatahon. Mingon na ko nga kamo. Patakaw mo lang mo. Tarong nga kong istorya. Ay, sakit bidab. Sugol ka! Mingon na ko.
Ayaw lang na ninyo dapati si Noy Kanot. Wa man na mahilabot ninyo. Wala bitaw! Pero ang iyang tinubagan, magpasurok sa kunduko. High blood ka? Bala! Gusto kang lugma nagtingga ng imong agdang? Ha? Gusto ka? Imo lang. Igo na na, Billy. Uy! Padre Miguel! Sa'yo na ba lang alang ninyo ang pagpasakit sa inyong isikataw? Ay, hanggaw mong guning imong sako, Padre. Si Minara na na? Kung kula na na, kung kinatuwa na. Ngano ba na, Billy? Oy! Mayor! Wa ko makauyon ang mong gibuhat da, Billy. Oh, Mayor. Ayaw pasakiti ang mga sakop ni Padre Miguel. Lakaw mo dito sa sakyanan. Pahawa mo nga ni. Pahawa! Mayor. Padre, pasensya na mo sa gibuhat sa akong mga tao, ha? Lakaw na mo, Billy. Adto na mo sa sakyanan. Paabuta ko ninyo dito. Sorry. Sorry, Mayor. Oh, mau ka na magtukan na mga abusado kayo. Mau di. Kay mga tao di sila mayor. Unsa man kay nagtuyok kang Padre Miguel. Usbo na ko ang pagpangayog pasaylo sa gibuhat sa kong tao, Padre Miguel. Wa ko magtudlo na nila nga mauk ka na'y buhat, ha? Ay, pastilan. Sige lang, Padre. Seminaron ko ang akong mga tao. Usbon ko, pasensya na. Unsay tuyo mo, Mayor? Ay, gisuroy talang ka. Ay, mo adto mag-unta mi sa pikas nga lungsod. Unya kay, miagi maningan hi. Gihapit na lang ka. Kining, Padre, unsa man? Wa mo'y problema din hi sa simbahan? Ingna lang ko. Way problema din sa simbahan, Mayor. Ang problema na sa atong palibot. Mao ka na gimo sa mga tao dinhi sa imong lungsod. Naghitak na ang mga daotan, Mayor. Migrabe na ang paghitak sa mga ginadiling drugas. Pero wa sila nakita nga may gihimo ang mga gamhanan dinhi sa lungsod. Unsa ko'y wa? Oy! Wa ka mahibaw nga doon na may nadakpan nga hapon ang atong kapulisan? Usa ka drug pusher din sa atong lapit. Tuwa na! Ako na salvage. Unsa? Kwan. Ay, nasipyat ko salvage naman. Ay, ako nang gipabilanggo. Siguro mo nga usa to ka drug pusher? Basi gibutang-butangan lang to. Aron lang aduna mo ikapakita na nadakpan kunuhay ninyo. Padre, usa ko na pagkasultiha. Wa ka mo tuo sa kong gisulti? Kung tinuod man gani na Mayor, hinaot nga magpadayon ang maong buhat. Kung akong giambo, nga madakpan na ang drug lord dinhi sa atong dapit. Nahibaw, tingali mo, kinsa. Pero dako ang akong pagtuo, nga dili gyud siya madakpan. Tungod kay, aduna na'y nagproteher niya ng mga tawhana. Usa ka dakong politiko, o nahibaw ka na niya na. Manghinaot ang kumayor, na manglayas na ka ng mga tawhana dinhi sa atong dapit. Aron magmalinaw na kining lugar. Excuse me, Mayor. Mangandam na ko alang sa misa. Ayaw ka bala ka, Padre. Panghipuso na mo ka ng mga tawhana. Ako lang ipasalig ni mo. Animal. Giwak-autan ko sa karaho ay. Nangita yung maanhing ning palia. Sukot si Mayor. Naibaw kong usara to kan drama ang iya. Nakailan na kay ko anang mayura. Hanggaw para sa tanang hanggaw. Mayura! Ay mo saba, ha? Gisukod gid ko ang parian, ha? Pero sige lang. Asa raman na. Maturiring ganin ang uto ko. Lutaw gila sa sapa ng paria. Iposon lang na naman, Mayor. Aron naman ay problema. Nabuwang ka? Muna sa ginhawa mo gina kong ayo-ayo nga masuod na to ng paria. Unya, hiposon lang nimo sa dakong kasayon. Paabot lang. Hapit na ko mapuno, Billy.
Sige. Larga na. Mao ni imong kwarto, Daniel. Kini mao ni nya gusto nako nga anhi ka na dinhi. Salamat, Padre Miguel. Pahimutan ko na ng imong mga butang diha. Kay karong taud-taud mangadto ta sa sementeryo. Gusto ko magkamuduaw sa lubong ni nanay nimo. O, Padre. Oh. Wag ko katambong sing haya. Nagtuo kong... Gimingaw pa rin nanay. Pero wala na desis kong pagawas. Nagtuo kong bagakos ko pa siya ng akong pagawas. Pero wala naman desis siya. Mahal ka sa imong inahan, Daniel. Mahal ka na mo. Ug nahibaw ko, nga bisan wa na si nanay nimo, pero sa iyang nahimutangan karon, labing siguro, nalipay siya nining imong paggawas karon. Malipayon siya karon sa iyang nahimutangan, Daniel. Padre. Manglakaw mo si Padre Nang? Si Lara, Asa man sila, Nang? muduaw sila sa lubong ni Pasing, ang inahanbang Daniel. Unsa man din na si Daniel, Nang? Gusto ko masayod sa iyang pagkatao. Mahimo ba kasultihan to nimo ng rosaryo? Lord, salamat na naghihatag mo na kong ikaduhang hugla sa kong kinabuhi. Kalimtan ko na ang unsa ko kanito. Mao nga tabangi ko. Ayaw ko pasagdi. Baguhon ko na ang akong kinabuhi. Gayri ako. Gayri ako sa bago kong kinabuhi dinis kawas. Ilayo ko sa mga pagsuway, Lord. Gusto kong igahin ko na ang tanan kong panahon sa pag-alakad ni Diyos ko. Ayaw ko pasagdi. Daniel, ato na ta. Duaw na nato ang lubong sa imong inahan. Sige na, dali na. Si Daniel, mao ang bata nga kanunay hisgutan ni Padre Miguel. Usa ka bata nga buutan. Matinahuron. Siya ang sakristan kaniadto ni Padre Miguel. Mao ba, Nang? Unya, nganong nawa man sa dinhi sa simbahan? Tungod kay na preso siya. Ha? Ang buti mo ipasabot? Usa sa ka ex-convict? Oh, looy baya ng bata. Unsa may hinungdan nga napiso man siya, Nang? Nakapatay siya. Kinuo ko. Usa siya ka kriminal? Matawag na to usa siya ka kriminal. Kay nakapatay man. Pero dili siya dautan. Nakapatay man tuod siya, pero igo lang niyang giluwas ang iyang inahan. Patay na ang tinuod nga amahan ni Daniel. Og naminyo pag-usab ang iyang inahan. Kulatado kanunay si Daniel sa iyang ama-ama. Mo'y hinungdan nga gikuha na lang siya ni Padre Miguel isip sa Kristan. Aron malayo siya sa iyang ama-ama nga sobra kasalbahis. Usa kay gayon ana, miuli si Daniel sa ila. Iyang giduaw ang iyang inahan. Pag-abot niya, nakita niya gibunog sa iyang ama-ama ang iyang inahan. Buot niyang santaon ang iyang ama-ama sa pagkulata sa iyang inahan. Pero siya na hinuoy gikulata. Walang to siya. Igo lang sa paghilak. Pero sa dihang nakita niya nga gituok pag-ayo ang iyang inahan sa iyang ama-ama, wa na siya kapugong sa iyang kaugalingon. Gikuha niya ang kutsilyo ug nadunggaban niya ang iyang ama-ama. Naigo sa may dughan ug mo'y naingnan sa hinanali nga kamatayon sa iyang ama-ama. Misurrender siya sa kapulisan ug mipasabot nganong iya kadtong nabuhat. Tungod kay kun wa pa niya kadto buhata, labing siguro namatay na ang iyang inahan adtong tungura. Giangkon niya nga nakapatay siya sa iyang ama-ama. Mao hinungdan nga nasud siya sa bilangguan. Buutan baya ng bata. Pinanggagod kaayo na siya ni Padre Miguel. Kaluoy di ay niya. Abi na ko.
Dautan gid siya kay nakapatay. Dili tanang tao nga nakapatay dautan na. Dili tanang mga binilanggo dautan na lang gyud. May mga napreso nga waysa. Ug naasay uban nga nakahimog sa gumikan sa dili tinuyo nga hitabo. Sama sa kang Daniel. Maila bitaw sa iyang hitsura na. Buotan siya naong. Gani, wa ko magtuo nga maubad ay na. Nga usa siya ka ex-convict. Tuan na sila. Muadto na to sila sa sementeryo. Bay Daniel, diin na kami bakasyon bay. Gikan kag Saudi. Kuha na, dili ko mga meron ha. Ay, kanot. Ati man na nang iyong pag-drive. Iyong pagsigig tabi. Sorry, re. Ay, lao makikinuhunas Daniel eh. Unsa jud ka nito ha na? Murag may pagkahilumon man. Layo kay punanaw. Doon latas minterior Dre. Anila ko sa sakyanan Dre. Nilang kumukuyog ninyo dito sa sod. Sige kanot. O ayog biyain ni sakyanan ha. Dali na Daniel. Wa may tingog-tingog Daniel. Unsa do kay pagkatao ani niya no? Diara ang lubong ni nanay ni mo Daniel. Ako nang gipasininto. Nay, Sige, ari lang ko sudapin ha Daniel. Pabuton ta kang mahuman. Take your time lang. Nay Pasing. Sorry kayo, Nay. Ngawa yung ko makatambong sa imong haya. Pasiluha ko, Nay. Karoon pa kong maibaw, gawa ka na niya. Abi na kong makita pagkapagawas ko. Sa dito pa ko sa preswal, wa ko ilaing ikuhaan kusog. Ikaw lang, Nay. Tungod kay gipangandoy ko gid nga makita pati pag-usap. Pero wa ka na sa akong paggawas. Gusto ko tang magdakos na kanay. Gusto ko tang tagbaon ng akong kamingaw nimo. Pero sa pamaya kong gakson gawa ka naman. Huwag ka makapaabot sa akong paggawas. Kimigaw kay ko nimo, Nay. Kimigaw nyo kay ko nimo. Nugay na kayo gawa na tawag kita. Pero karon nakagawas na unta ko. Dito na naigapon ka makita. May pagkuha na lang kung magawas sa pisuhan. Kinita man naigapon ka magakusong mahikap. Pasailuha ko, Nay. Pasailuha ko. Wala ta mag-abot. Mahal ta ka, Nay. Mahal nyo kayo. Daniel, hapit na mong ngit-ngit, oh. Mo balik lang unya kang ani, ha? Santo na, Minay. Hinaot ka magmalinahon ka na sa imong limutan. Ato na ta, Daniel. Tanadri. Mayor, isapot lagi to sa congressman. Ada, pasag dito. Tiniguang na tong iya. Unsa man day tuyo atong congressman, Mayor? Gipatawag na yung mga tao nga may koneksyon sa sindikato. Ang mga scalawags. Kaya nga nung init na kayong taga-media niya. Huwag matarong magtrabaho sa iyong mga tao. Huwag nagpatabang ako.
Pwede siya kakuha sa imong estilo, Mayor, na may pagka-relihiyoso kunuhay. Banga nga, Congressman. Tugatugag sud sa sindikato. Unya, dili makamao nga mo diskarte. Ay, tihik mo sa guning kanahan. Nakuha nga tingali sa lawag kining mga tao nga iyang gikuptan, maulang ang lihay ng uban. Unya, yun sa man lang ni mo, Mayor. Oh! Akong giingnan nga kadtong mga tao nga may balina, panghipuson. Palutahon sa sapa, aron wa na siya problema. Pero unsaon nga banga man kaayo. Oy, ngano na, pili! Mayor! Dahil may ulit! Sir! Patay! Ang mga hanggaw! Sir! Okay na ka niya? Yung busan to, sir! Kinsa ka itong mga tawa na? Pili! Larga na! Pili! Sir! Patay na si Pili! Animal! Kinsa kang miambus na to! Animal! San Miguel, Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalip di kami batok sa mga paglimbong ug pagsulay sa yawa. Mapaobsanon kami nga nagahangyo kanimo. O prinsipe sa kasundaluhan sa langit nga pinaagi sa Oy, Matayo! Kuyawan ba lang tanimo? Oy, kailangan ba maguna nimong pultahan? Oy, naunsa ka, Matayo! Oy, naunsa ka, oy! Hilom na ko niya! Kasaba ba ni mo? Hoy! Ay, kung singasingagi ha! Leche kang dako! Musod ka lang dinig maglambas putahan! Nagrosaryo ko! Ah, hilom! Rosario! O sa pag problema ni mo? Giambusan mi! Hapit ko mamatay! Leche! Unsa? Mao nga ayaw yung kong surang-surang nga ha! Kay init ring uko! Surang-surang gani karon, pusilong takangwana ka! Hoy! Binuang diha, Matiyo ha! Kamatay diha gi mo! Ay, pangamong! Asa mo ka? Muntiwas ko, Rosario! Iampo ta ka buanga ka! Iyawat na lang mamatay ka! Malangit ka! Ay, sorry, Lord. Tungod sa timaan sa Santa Claus, kami kaaway, pawion mo kami. Ay, payaway! Ginoo, kaloyan mo ang talag ni Mateo. Wa pa ko mamatay, oy! Bay Daniel, ang sakot rin bay. Kikan rin kagprisuhan? Oo ka na ito. Nabilanggo yung taon ko. Pero lahiram ko kayo ka bay. Kay kanang kuan bitaw, kanang uban diha nga gikan nga nakalaya. Mura mo hambog na kayo. Mura kinsa ng suga. Kadukan mo na sila kay gikan na kay prisuhan. Pero ikaw lahi kayo ka. Di na ko gusto mahiskot pa na, bay. Gusto na kong kalimtanan ako ang mga nangagi. Ang akong pagkapriso. Oh, sorry ba ha? Ay, sige muna ko, kimura giduka na ko na. Ay. Sige kanot. Kunyara ko matug, wapagod ka. Sige, biyaan ka ha? Si Daniel, wa pa di siya matog. Muraglaw man kayo sa kiuna-una. Dili ba kasi malain kung muduol ko niya. Subayan ko lang. Daniel? Sarah? Nakita taman ko kang naginusara lang din hi. Ug murag, dunay lawom kayong giuna-una. Maong giduol ti ka. Basing na kinahanglan ka istorya. Wa pa magugod ka. Okay ra nimo o bananta ka din hi. Okay ra. May tuyo ka. Kisultihan ako ni nang Rosario bahin sa imong pagkatao. Nahibaw na ko og unsa ka, Daniel. Ha? Grabe sa di kayo imong mga pagsuway. Wa ka ba mahadlok sa pagkatao? Wa ko'y nakita nga angay kahadlok sa imong pagkatao, Daniel. Tinuod, napreso ka, nakapatay ka, pero dili imong kagustuhan nga mahitabo kadto. Gisultihan ko ni ng Rosario kung unsa ka kabuutan. Managsama ta, Daniel. Wa ni mga ginikanan. Bago pa sang namatay ang akong nanay. Unsa minamatyan niya? Sakit, ug dinasay ang kaguwangon. Pero mas grabe ang imong mga kasakit nga nahiaguman. Maong naluoy ko nimo, Daniel. Salamat, Sarah. Abi na kong mulikay na nako ang tanang mga tao.
gumikat sa kong pagka-ex-convict. Dili man sad maila sa imong itsura. Dili makakahadlukan og naw. Makita gihapon sa imong panagway ang kabuutan, ang kamalumo ug kasing-kasing. Salamat ka nagkaila ta, Daniel. Gikalipay ko ang atong panagkaila, Daniel. Sarah, Mayor, naibawaan na mo kung kinsang nag-ambo sa gahapon. kinsa siya, Billy? Kontra ni Congressman. Ang kontra niya sa politika. Si kanhi Congressman Bartolome Ugnas. Di ay. Susihan ninyo kung asa na to sila makita. Muris bakta, Billy. Gusto kang karoon na mo lihokon? Lihukan ninyo sa labing madali. Kung ayaw ninyo sa patya. Ako ang mangunay o panit niya. Boy! Yan na pahingol nga misto, boy! Billy Boy! Billy Boy! Kung sa balita, Tupi. Confirm, Billy Boy! Naasla sa soda ng mga restaurant. Kaubay sa Bartolome Ugnas. Ang kanay Congressman. Sige. Panganda mo. Timanin ninyo. Maoy gusto ni Mayor nga dadon tang usa ka buhi si Tolome. Ang iyang mga kauban hutdon ta. Pero ibilin si Tolome kay para ra siya kang Mayor. Reklano, Billy Boy. Let's go. Ano nga man inuklaruha kung naabad dito si Congressman? Siya ang akong ipasiguro ninyo. Unya, wapay doon ninyo maklaro ug naigo ba ang sakay sa mga sakyanan? Sige, Congressman. Sunod na mong operasyon. Siguro ko na mo. Kaya mapilas Congressman Batulis. Di ko gustong parpa ka. Siguro ayod na ninyo. Aron wa ni tunok sa akong mga daan. Ha? Asa naman ang akong order? Kadugay ba? Hoy! Asa naman ang among order? Kadugay ba, anak? Kira ang inyong order, Congressman Ugnas. Kisa mo! Kisa mo! Ayaw. Dali! Tuyog na mo! Asa ko ninyo dada? Suda yun! Hinaya ko ninyo. Tigo ang nako. Sige, sakay na mo! Anong makabiya na tagan eh? Hello? Di na, Mayor. Amo nang nada. Amo na ning idritso dito sa budiga. Mayo. Sige. Naano ko pa ingon niha. Malas ka karon, Tolome. Muadto ko sa budiga. Asa ka, Mateo? Lourdes, mula ka ko. May aduon lang ko kadiyot. Bukuyog ko. Unsa? Bukuyog ko. Bungi ka, di ka kadungog. Ay pagtanong na ko diha. Usay mo kuyog. Nayabag ka? Kaya asa ka ba di ay? Ato ka sa imong babae? Taan sa kana. Pida yun, uy. Lakaw nitong imo, uy. Ayaw pa siko manuban ako. Mura kang iro kung asa ang bukog magsigig sunod-sunod. Ha! Basta yaw pagkuyog. Lain akong lakaw. Dili ni babae. Dili di ay kapakuyog ha. Pues, sundan ta ka. Masakpan ta gani karon, Mateo. Pantay ka lang yun ako. Putlan ta yun pas imong tumoy. Animala ka. Sundan ko siya. Tawagan ko si Congressman Bimbo Matulis. Pahibawon ko siya. Ninakuha na namo ang iyang kontra nga buot mo patay kaniya. Hello, Congressman Matulis? Si Mateo ni. Ado ako karon sa akong budiga. Na ako'y sorpresa ni mo. karon na. Tuwan ako pa ingon dito.
Sige. Sige. Mag-abot ang tangad to. Sige, bye. And now, the end is near, and so I face the final curtain. Doon lang katapusan mo, Ugnas. Patay ka, kinubuang ka. Isod? Ayaw kong itok mo. Kinsa ba mo, ha? Kinsa'y kasugo ninyo, ha? May baw, Krakinsa. Paabot lang. Ako pa nimo. Magkinahinay ka lang diha og ampo. Asin pa di ay. Kung may magaluwas pa nimo. Goy. Suway niya ikyasa. Buak yung bagul-bagul mo. Suway niya. Tana mo. Isira nagmayo bultan. Makita gani ninyong muikyas o sila diretso. Day, tanawa ragod si Daniel. Pagkakugihan, bataa. Huwag gani sugua, pero toa. Maoy nangon na og limpyo sa sud sa simbahan. Buutan bitaw kaayo siya nang no? Buutan mo lang. Sayo gud kay na siyang mibangon ganiha. Murag na bantayan ako, ngit-ngit pa. Nang limpyo na siya sa simbahan. Iyang gipang-arrange ang mga bangko. Surtiha ka sa iyang maasawa nang no? Buutan na. Gwapo pag yun. Adios, ana. Murag may plano daay. Naunsa ka diha na? Sige, day. Sayang kay na uy og maatos lain. Panguyabe. Unsa? Nayabag na. Ako na manguyab nga babae man ko. Oh, di ay no. Pero mao naman nay usuron. Ang babae nay manguna. Bida, batanon pa ko ron ay. Diskartihan ko dayon na ba? Bahalag ugma, kasal dayon. Unsa? Daniel. Oh, Dre, ikaw de. Gusto na. Limpyo na kayo ng palibot. Pahuway na. Sige lang, Dre. Huwag mo sa kuilingaw. Uy, pagandam na niya noon kay manlakaw ta. Asam da, Dre. Mamalitag imo mga gamit. Mga sinina, mga garsones. Daan na kayo ng imong sinina garsones, oh. Okay raman, Dre. Mas ganahan man nung kumusulo maning daan kasi bago. Ay, dili, Daniel. Kinahanglan nga doon na kay mga bago. Kay, ikaw na ba'y mu-assist na ko karong hapon inigmisa. Himod ko ni mo sa kristan, Padre. Mauna imong trabaho kanito sa dinhi ka pa, dili ba? Katong gamay ka pa. So, ikaw lang gihapon. Ani ana magud ka. Mao nga palitan ta kag bagong sinina o garsones. Mao nga pangandam na lang dito kay manlakaw na ta karon, ha? Sige na. O, Dre. Salamat na, Andre, ha? Nakita na kong malipayo na siya. Mayor, ha? Kau yang pilih, may bawaga. Nas Mayor. Go. Ay nga daw, Mayor. Si Billy. Gipahibaw to, Mayor. Nga, ni anak ka. Naara siya, Mayor. Nay, nagloko ang hanggaw. Gikulata na ninyo? Wa, Mayor. Wa, giyo na mo hilabti. Kay, mo ngay mong tugon. Maayo. Maoday ning tawhana ang gustong mo patay na ako? Usilon ni mo, Mayor? Patyo na lang og sayo kining tiguang? Ha, Mayor? Unsay tan-aw mo sa kupagabuhaton, Billy? Miibot na bagod si mong armas. Nagtuo kung imo na lang pusilon. Ako lang gikuha ang armas diri sa akong kilid. Aron dili sa gabal sa akong pagabuhaton, Billy. Sakit kay akong hawak. Kay nagbugol ng pistula sa akong kilid. Mao nga kuha ni. Aron makapurma kog maayo.
Nagkasabot na ko sa buot mong buhaton, Mayor. Pukawan ng animal. Aun sa man. Gipakauna ninyo. Oh, wa, Mayor, oy. Pagkanon pag yun na, nga patyon manghagihapon na. Uy, pakan-ana ninyo. Kawa sa ikaluoy ninyo, uy. Nangauna dito sa restaurant. Wa na makakaunin taon kay inyong gidagit. Gigutom na. Pakana. Aron dili magmahay. Maayo nang mamatay nga busog. Tagain ninyo makaon. Sa naman eh. Pagaw-pagaw pa. Munta na pagaw ka. Wala ka magkailaw kung sana. Anong giyatan makon nilaw pagkaon? Oh, pagaw lang yapon. Anong pagkanon ka? Munta na ka pa man. Gusto sa mong amo nga busog ka, una ka niya sintensyahan. Ha? Sige ka matay. Sige na kauna. Saman gusto kang bala mo mong kaunon o kanang kumba? Bawal man ako ang baboy. Ay, mamili pag kang patyuno naman ka. Ay, kabala ka. Dili ka mamatay sa high blood. Lain ang kamatya ni Moron. Sige na, kauna. Oh, mana siya kaon, Mayor? Uy, ikaw? Kumusta, Congressman Ugnas? Nasya ka? Nagtuo kang patay na ko nga imong gipaambusan? Mateo, pasaylo ako. Dili ikaw ang tuyo na ako. Nahibaw ko. Si Congressman Matulis ang tuyo ninyo. Pero apil mang gihapon ko. Kay amo mang sakyanan ang inyong kirakrakan. Patay lang gihapon ko adto. Pero palpak man ang imong mga tao. Busan ni, buhi lang gihapon ko. O kay buhi, malas ka. Ikaw karon ang patay. Mateo, pasaylo ako. Dili man ikaw ang akong kontra. Dili lagi. Pero apil man ko. Sa ato pa. Apil ko sa lista sa imong mga kontra. Pero sige lang. Dili sa takapatyon dayon. Magtagbaw sa ko. Pahuwas sa kalagot ba? Sige, Billy. Isod ninyo siyag sako. Unya bitaya. Kay gusto kong mag-practice. Wala ko makaadtog gym na. Magpasingot ko galiyot. Mayor, ready na imong punching bag. Siya, di ka paning tunog maayo, anak. Animal ka, Ugnas. Hapit ko mamatay buang ako. Imo kong gipatay buang ako. Pinabros ay. Sakita sa kong kamot, uy. Nauman tingali na ko pagkaigo ning kanahan. Animal. Ambi ng batir sa baseball, be. Sakit na imong kumo, Mayor. Animal. Sakit akong kamot, uy. Kanahan. Yo! Taas yung Congressman! Mayor, naanak ko no si Congressman. Asa ang gingon mong surprise alang na ako, Mayor? Dako kaning regalo ko nimo, Congressman. Usa ka sako. Yamat. Sinako ha. Asa man? Naray, nay. Kanang dibitay. Uy, unsa gud na? Igpapatimbang na.
Minuang maning imo, Mateo. Ang imo bitaw ng pinanggang kaatbang sa politika? Si ex-congressman Bartolome Ugnas. Oo, hinaya ninyo. Bida inyo malan sa nagihog, eh. Mapay gihimo na ng punching bag inyo pag yung gihog. Mapiang na naron. Pagawas ako no ninyo siya sa sako. Gusto kong mutanaw niya. Habuaan ninyo siya ng sako, Billy. Oh, Mayor, oh. Tabang mo, tabang mo. Naara, Congressman. Uy, kaluoy kun anak. Di naman na madrawing iyang naong. Grabe asod ni mo mukulata, Mateo, oy. Oh, uy, buhi pa na. Buhi pa na o patay na. Uy, kaldimungkog. Napatay na ako. Ah, Uy! Buhi pa rin, Mayor, oy. Ay, miyago ka man. Buhi pa, oy, Congressman. Grabe naman sad ka. oh, buhi pa day na. O di atong patyon. Da. Ay, Bilit ka kahinampak. Gipusil man imong diritso. Pida. Nagkadugo ino ng akong karsonis da. Napiksa man hinuon ko sa dugo. Ay, ilom na pagpalit ito bagong karsunis, Mateo, oy. Nakaidagang kwarta. Pagkakanahan, yun ni mo, oy. So, wala kay problema, ha? Ang ako ng mga tao ang may trabaho sa imong problema. Ikaw, paraygon, gika ka na ako, da. Ako yung imong gisangunan. Ay, nalagreklamo diha. Musa kag di ka prego na kubuanga ka. Ipahipos na. Hipusan na ninyo, Billy. Og sunod nga mo din na mo. Papalitag mainom si Tope. Agay. Murag nabali ning akong tamot da. Buanga. Wa man sa kong kumaglab sa niyang nikulatan ako ng kanahan. Ay, magpabili pa man sa kong kang makahimo pakagkulata. Awa ko. Gipusil na kong gritso. Awa ni wako'y piang. Ay, ang ako, God, nga makapahungaw ko sa kong kalagot niya ba? Di amoy gibabagan ang mong gisakyan, unya gipaarakan mi. Maayo ganay ka nakabantay si Billy. Ug nakabaos, maong misibat na yun sila. Unya, samtani, sige lang taning inom. Watay chicks. Kang bigauna gini mong kanahana ka, oy. Eh, pareha sa tao'y hanggaw. Billy, kunta ka tong manager sa suki na tong bar. Ah, pila ka babae, Mayor? Ing na, nga magpadatag unom ka buok. Kanang mga gwapa, ha? Basig tagaan ta diri gwapay panghimuta. Pagdali, kay naghigwa o sa ring usa, kajirjiro na ni. Ilong naghalhal ka lang, Mateo. Nang, pinangga gid ay si Daniel ni Padre Miguel, no? Gipamalitan gid siyang mabagong sinina og mga karsones. Ay, ambot bitaw ana oy. Kani ato pa man gid na sa gamay pas Daniel. Pinangga naman gid kay na siyang Padre Miguel. Nindot kayo sila tan-awon nga nagkuyog niya pag-abot. Mura gid sila amahan og anak. Na, nagtuo man gani ko ana sa una nga anak ng tinuoray ni Padre Miguel si Daniel. Unsa? Pero ayaw sapa ana ha. Basig maisyon na. Makasabaan kitang Padre Miguel. Wa ra ba gyud nay kamatuoran. Dili nang uy. Buotan lang gyud kaayo si Padre Miguel. O buotan sad si Daniel. Maog yun. Sa tanaw ko, murag iisip na gud na si Padre Miguel nga maoy amahan ni Daniel. Murag amahan na gyud ang pag-ila ni Daniel kang Padre Miguel. Unsaong, ahaw man intaon kaayo na sa amahan si Daniel. Rosario, Gitawag ka ni Padre nang. Ano, Dre? kuyugin si Daniel ngadto sa hardware, ha? Kay magpalit siya bagong gripo. Pailisan ako ang gripo diha sa kusina kay nag-leak na. Kaas kay sa tubig. Siyara ko mo ayo. Dre. O paapila lang sad nakupaltog muriatik, Dre. Kaya nahurot ng paralimpyo sa tiles. Sige, sige. Tanawag unsa pa'y palito nun para mausa na lang alakaw. Dre. Day Sara,
ikaw na lay kuyog ni Daniel, be. Asa man ang? Adtos merkado, may paliton mang good. Unya, nalimot ko nga mag-utaw pa di ako sa sutaanan ni Padre para sa misa karong hapon ba? Sige nang. Kami na lang si Daniel ang mga to sa merkado. Asa man si Daniel? Piliboy! Askang lingawal ka, Grisman, oh. Ay, pasagde lang nas Congressman. Maro man ay kalipay, ana. Asa sa si Mayor, oh. Lingaw kayo. Oh, yan pagpasayaw ang mga babae nga. Nagbikini lang. Bangisa! Sagde lang sila. Natagbaw naman sa taan ng mga bayan. Noon, saan? Oh, Oy, kinsa man ang mibot? ang auto man na nilang Mayor. Si Ma'am Lourdes ba? Si Ma'am Lourdes yun? Patay! Naarabay mga babae sa son. Wa na! Patay gina ni si Mayor! Siya pa'y buhaton tali bili. Lakaw, atuas Mayor. May bawa na yun. Ako rin bahala magkikatubang ni Ma'am Lourdes. Sige, lakaw na! Buli boy. Nga nung nakatultol mo na siya rin, eh? Kuyo sa si Ma'am Lourdes na. Ako sugatong. Iyagid ng auto nga akong nakita nga nagparking. Sa ato pa, ni Asia din eh. Nagunsa ka ning animal din eh ay. Manako ko. Asa ka ni siya? Si Billy. Ayaw pagkausa mga babae, ha? Ug ayaw pagsaba. Mayor. Unsay problema, Mayor? Ang tigre na kong asawa. Nakasimhot uroy ang kanahan nga ni atangan ni. Pero, ayaw ka balaka, Congressman. Ako rin bahala. Unsa gudayin eh. Under tribunal ni si Mayor siyang asawa. Pagkakanahan. Tubaga ang akong pangutana, Billy. Asa si Sir Nimo? Naman sila sa sod, ma'am. Sila? Kinsan sila ha? Si Mayor o ang Congressman. Nagunsa man kuno sila din eh. Di ko makatubag mo, madam. Si Mayor lay pangutan, Kaleche! Dadakos na himutan nga ni Sir Nimo. Di na ba mahimo, madam? Kaya nag-meeting pa sila. Di na magani ko sa gawas. Di ko kasuod. Binuang. Asa sila gamiting? Ha? Madam. Dili ka pwede magkasudi, ha? Wasa dili? Tabi diha. Ay kung alihi. Nag-meeting o nag-shooting? Ha? Kay naay gi-shoot? Madam, pabuta lang din sa gawas siya. Hilam! Tabi ko na di, abi. Ikaw rin maungawan ako litsiha ta. Tabi na, tabi. Lourdes? Nagunsa ka ko na niya? Congressman! Excuse mo na, ha? Andi ang pinangga kayo na kong asawa. Sige, excuse nyo ninyo, ha, mga kauban. Wala, Mayor. Nagunsa ka man nga ni, ha? Akong pangutana mao'y tubaga. Nag-unsa mo gani, ha? Nakakita ka man bitaw nga doon namin gimitingan. Siguro ka nga nag-meeting mo? Bida gini mo, oy Lourdes. Ayaw ko pakauawi din ha sa akong mga kauban. Pulos kini mga politiko. Siguro ka nga kamura. Asa ninyo gipanagoy ang mga babae? Usa, nayabag ka. Ano? Nakakita mo ko ganun yung babae din Pulos in taon may mga lalaki din Ayaw ko pasaputa ha. Lakaw. Pauli do sa ato. Adto ta mag-istorya dito. Pauli. Ayaw ba yagin pagdugay ha? Magpaabot ko ni Musbay. Ay lagi. Sige. Pauli na dito. Tuwan na siya, Billy? Tuwan na, Mayor. Animal ning babayana. Kinsa kay nagsulti niya nga ni ata dinhi. Nagduda ko, Mayor. Nagisundan ta si mong asawa. Unsa? Mao na, Mayor. Murag, wanay kumpiyansa ni mo sa madam. Delikado ka ni, Mayor. Ug nga nung nakasulti ka man ni Ana, ha, Billy? Kuyaw, dili na to mabantayan, Mayor. O masundan ka gyud. Unya, masakpan kang doon na kay laing gihapyod-hapyod. Sila magdadara ba na sa madamong pistola? Basig ikaw ba masikwati ka? Unsa? Mau na, Mayor. Stilan, nagtangkil-tangkil ba tao, nag-armas? Animal di kini babayana.
Mapungot gani ko yung babayhan na ron. Paligsan ko yung trucks basura ba? Awa niya. Animal. O sige, aliw na ko si Congressman. Dapat tayo tayong palito mo, sana? Oo, Daniel. Ato pata sa unahan. Tuwa dito ang suki naman ni ng Rosario. Dali. Unsa man? Wa pa ka gutuma? Mga una sa ta. Okay raman ko, huwag mong gutom ha. Ikaw ba si Gigotom na ka? Gigutom na sa bitaw ko, Daniel, uy. Mga unsa ta na. To ay bakery sa may iskina ay. Ato ta mga una. Mag-snacks lang sa ta. Ikaw? Sige, tana. Daniel, ang akong bag! Gisnatch! Daniel, ayaw na lang! Tuwagin siya. Huwag siya makadungos sa akong pa-jacket. Gibukod gini ang snatcher. Nakita ko siya ng isudya ng may kamay ng iskinita. Nagtuwa siya ng wedding ko niya. Sudlod ko ka ng lugar. Ang saan ka nilipita. Gamay kayong agyanan. Pero niyara siya nga ni. Niyara din magtago itong snatcher. Ang mga lalaki na makikita na ako. Lagi tinanuan. Sa katuntuhan ay dinhirig ito. Tora! Bitagan nga nakakita ako. Itago yung laging kanahan. Gugulo ko! Asa naman ni si Daniel? Anong misunod pa man kito siya, uy? Nabalakan na lang hinuon ko na. Basig maunsa siya. Ang ako, kung may datong kutsilyo ka to snatcher, mas may akong buhaton. Nakagawas ako sa kamay agyanan. Usap ka ni Lupita. Wala ko mahibaw kung saan lugar. Ang pagkatao, duwa na sekreto. Mga lalaki. Pulos ba ni mga patik? Bidul sila ako. Dulo sila kamuka. Ang masamay daang Batangas. Nasaan man kapat? May gipangita lang ko, Brad. Usa ka tao nga bisnat sa bags kong kauban. Mau ba? Uy, wala na to eh. Ano lang ito pita? Mau na. Ay, na ito pita. Kaupang tingalito nilang snatcher. Pat. Sibat na lang. Mabuslot ng imong tiyan kundi ka mo sibat. Mau nga, ako pa ni mo no? Sibat na lang. Sibat ha? Kauban to ninyo, snatcher. Kami mga snatcher. Bida, ngita kang madisigasya ka nga ni Pat. Mga kawan, bilahin tayo wala! Lain nila tuyo. Mga laki. Sige! Kabaon din ka na tawa na. Sige, bilahin! Mga laki. Sakan mo, Bardoy. Ibaw ka magagkutong sa muso, dinidili ng kagawas ka buhi. Mga Brad, wa ko'y laing tuyo sa pagsud ni. Kadturang snatcher nga misud ni. Wala snatcher nga misud ni ha? Nahibaw kong inyo itong tao. Ingna siya nga iuli lang niya ang bag. Palihog lang. Uy! Palihog ko no mga choy! Ipanta kag kutob sa lima ha? Di ka gani mo sibat ka ni! Hayaon ka og mga adawa! Pasensya na mga choy. Di ko mubiya din kundi na ko madambag. Mga matay ta din Ay, matay. Suga ni mo no? Sige, tanaw na tog. Asa kutob ay mo kaisog. Bilahin ninyo! Di ta mo sibugan bisa ko sa kadangaw. Kung gusto mo kamatay mo na ikinaon ko! Ay. Tigusog ko mo rin kawana. Mayo kay manumbag. Ay. Di na mahitabo kung gihatag pa rin ninyo ang bag sa kong kawan. Ay. Pero kamo mo'y nagpili nga mo kinamihitabo. Suman, patay niyo gusto ninyo. Bastok! Tawag ka itong mga kauban! Pareha sila! Pareha! Ito na pagkidis ng mga kauban. Oh. Hello, Sarah? Padre, si Daniel. Ha? Nga no, unsay na ito bukan Daniel? Gisnatch man ko ang akong bag, Padre. O giko ko ni Daniel ang maong snatcher. Oo niya. Hangtod karon Re.
Wa pa mabalik si Daniel. Ay, ginoo ko. Sige, pabuta ko diha, ha? Muan na nami. Asa ka madapita sa merkado? Kanot! Dre, may gilakaw pa kadyot kanot, Dre. Hi, may siya, ha? Ay, muposta pa ko no to siya kadayat loto. Sige, pre, gihapon siya, ana. Maogal lagi. Kining, Dre. Nga naman ta di ay, Dre. Si Sarah, nanawag, gi-snatch ang iyang bag dito sa merkado. Ginoo ko. Unya, Dre. Unya, gigukod ko nun ni Daniel ang snatcher. O mato pang Sarah, hangtod ko karong mga orasa, wa pa mahibalik si Daniel. Uy, kakuyaw, good. Basig kung saan nahitabo kang Daniel. Uy, simba ko lang ita, Rosario. Dali, agpaso na to sila. Asa na ba si Kanot? Naradri ay. Siya na nang nagdungan, he. Salamat. Kanot, pagdali, may lakton ta. Dali na, Kanot. Nangabot na ilang mga kawan. Kadagkan nila. Ug ako rin usa. Delikado ni Pini. Pero tugas sa puto di mo isog. Magsilbi pa naging pangamot. Tri! Tumangat siya! Ilahin ninyo! Ano ito? Si Boss Jack. Mas. Huwag mo hilabot ang dawana. Kung doon ay mo hilabot, bukan ko so. Basta, Daniel. Maxi, ikaw ni? Abi na ko, dili ka na makailan ako, ra? Ikaw gid lagi. Kumusta naman ka? Jack, di itawag nila ni mo ni. Daniel. Dito sa mundo, Maxi ang ito niya ko. Pero din his gawas. Jack, mayo kay nakalaya ka na di ay. Pagpunin naglaya na tawa na, boss. Kamo, wa pa mo kailaan niya kung kinsa gini siya. Mao kini si Daniel. Daniel Agoncillo, alias Pretty Boy. Mao ni hari-hari na mo dito sa munde. Kuyaw ko dito hada ko di. Kuyaw mo lang. Dikurugan ni dito sa tanang piniriso. Ang dili mo patuan ni dito sa munde. Luoy kayo. Kay bitayon ani niya nga pinatuwad. Unya, sigihan kag takal dito. Magkaihe kong kasporol. Kuyaw ka na mo dag disiplina si Bay Daniel. Sorry kayo, Boss Daniel, boss. Sinuwa na, boss. Sorry kayo, boss. Sorry. Uy, ganong naabot man di ka din, Bay? Ang bags kong kawan. Gisnats. Huwag dinipengon ang snatcher. Akong nasundan. Ayaw ka balaga, Bay Daniel. Ako rin bahala na. Mauli ito. Kinsay mitiras ka ba ni Daniel? Si Tulingig, boss. Tulingig, boss. Tulingig. Dahugas, Tulingig. Ipauli ang bag. Kinahanglang way kuwang. Naagan ito'y kuwang. Ing na si Tulingig. Pataguan na lang siya. Kay lugbaong kugyot siya. Ipakuha itong bag! Boss. Asa naman ni si Daniel, uy? Anong may kukod pa man gud siya? Ang ako, sila si Padre Miguel. Ang jeep na ka na ni Padre. Ay, salamat na ang kinian na sila. Daras Tulingig, boss. Bida ni mong ig. Pataka man kay pangingo. Huwag ka magkailan ni mong gigo. Mahimong karon dayon. Lubaon ka ning ig. Pasalwa lang taon ko, boss. Mama ko kay Bao nga. Itsura ni mong igay. Ayaw di rin ako pagayo pasaylo. Kay dili ako'y imong giigo. Narao! Kanay! Kana! Luhod, ana. Di ka luhod, ana. Di ka tugman. Pasalwa lang taon ko, boss. Diyara ang bag nga ako nakuha. Ako niniuli. Pasalwa lang taon ko, boss. Bro, ayaw pagluhod. Dili ko Diyos ng mulutan. Tinog. Boss, pasalwa lang taon ko, boss. Wala kayo pasiloon ta ka. Parang sila. Barug dayon kay animoy. Luatan ko, boss. Luatan. Tuman dayon nun sa isulti ni Daniel. Gahi kay kada. Ako rin mo pira ni mong buhanga ka. Gusto na Jack.
Tulingig. Inalig ko sa baha. Sige rin ako. Salamat. Way, problema pa Daniel. Basta ikaw. Magkinangnan ka sa akong grupo, ingnan ko. Sige. Kalma ra gyud kayo ni Daniel da. Believe you ko aning tawanan. Boss, kuyaw na itong tahanan, kuyaw. Kuyaw mo lang. Mo to'y tao nga akong nailan. Ngaway kulba. Oo, sa di ay, boss. Tanang buang dito sa Monte. Mutakingking basta makadungog na nga ni Daniel. Alias Pretty Boy. Daghan na dito sa patay, boss. Daghan na di ay. Ambot. Dili naman ko kaihap. Tawag ko di ay. Uy nga, pastilan nga nung wa man ni mo pugni siya nga di na lang musunod sa snatcher. Unsaon man ako pagpugong, Dre. Nga kalit man lang sigmidagan, aron sundon na snatcher. Ay, pastilan. Ang ako og... Uy! Naara si Daniel pa, Dre. Daniel! Darang bagay mo, Sarah. Nakuha gina mo, Daniel. Oh. Salamat, Ay, Daniel. Daniel, sa sunod gani, ayaw nagyug ka na pagbuhat, ha? Nga naman, Ray. Delikado ang gibuhat nimo. Kung simba ko, may mga kauban tong maong snatcher o giatngan ka nga nagsunod niya, delikado ka, anak. Sige lang, Ray. Sa sunod, maglikay na ko. Ala, sige na. Tana mo. Manguli na ta. Unsa man, napalit na ninyo ang tanan kung gusto ninyong paliton, ha? Di ana tanan, Dre. Nahala, sige. Hala, tana. Sus, unsa ko di ay. Maayo gani kay wa siya unsa sa snatcher. Pero, giunsa man niya, day, nga nakuha man gid niya ang imong bag? Ambot lang nang. Wala man lang sa kumagsusi niya bahin, ani. Igo lang ko nagpasalamat niya nga nakuha niya pagbalik ang akong bag. Pastilan, no? Ala, oy, naana day kay bagong hero. Saba kaya nang uy. Hinaya ang tingog ng uy mo. Pastilan. Swerte ka kaday. Kung sa imong mapana. Kay una, buotan. Gawas nga buotan, guwafo. Unya, isog pagyod, dili talawan. Pastilan day, no? Samot pagyod ang imong swerte day, kay kung magpakasal mo, wa na'y problema sa pari, kay naaman sa Padre Miguel, mao nga, diskartihi dayon. Unsaon man ako pag-diskarte na. Ay, pastilan, yun mong bataa ka. Wa pa kakasuway og uyab-uyab. Wa pa taw nang uy. Unsa ba ko di ay? Unsaon man na pag-diskarte na. Tudloy ko nang di. Magpatudlo ka? Hala no, sigurado ka day, Sarah. Unsa man din ang diskarte nang? Unsa may buot ipasabot ana? Mao gidangat. Wa sa di ka kay baon sa nang diskarte? Wa na. Ay. Ang na lang ay. Kay milabad og kalitong akong abi na kog nahibaw na kaunsa nang diskarte. Pagkadako di na tong trabaho unon ane. Ay. Usa day ba niya? Kailan rin nimo ang nagsnat sa bag ni Daisara? Dili ko kailang nag-snatch. Ang ilaran dako. O mau ba? Ang ilang leader-leader? O kanot. Kauban ko sa Monte Canedo, ang ilang leader. Mabila kong nabinutan na tuhana. Pero, dili pa day. Maulan day hapon. Kitabangan ko na siya. Kuwan day, kining may ihangyo ko nimo. Oh, saan na ba? Magpatudlo na ko nimo sa pag-drive. Okay na rin, problema na. Ano man? Sige. Mas maayo hinoon, Daniel. Mas nindot o kamao ka mo drive. Kay sa higayon nga dili makahimo si kanot naa kang napakapuli niya. Sige lang, kung makaton ka na, tabangan ka nga makalukat og lisensya. Salamat kay Padre. Nalipay ko, Daniel, nga buutan ka lang gihapon. Abi na kog lahi ka na kayo sukad nga napreso ka. Padre, ako nang gibilin dito sa presuhan ng akong kabangis. Di na ko gustong mahinumduman ko pa ka. Gusto na akong kalimtan ang akong pagkaako kaniyato. Sa dito pa ko sa presuhan. Unsan ka man gay dito sa presuhan, ha? Sige, isulti. Ayaw ka ikog.
Andam kong musabot sa imong kaniadto. Kay nakita ko nga buotan ka karon. Lahi sa didto ka pa sa prisuhan. Sulti ko, Daniel. Ang tinuod pa rin. Grabe ko kanito. Dito sa prisuhan, kung daghan mang mga buang dito, ako na tingali ang pinakabuang nga piniriso dito. Murago ako'y giilang Diyos kanito pa rin. Oh, Daniel. Naaburido nga kung uto kanito. Sa dihang pagsuod ko lang sa prisuhan. Ayaw, maluwi mo na ako. Ayaw ka ba lang katutoy? Malipay ka sa dami. Sige, kupti ninyo. Kupti! Buhi ko! Ang baba sa pungi! Sa pungi ang baba. Ano di magkasyagin? Na! Ulagi! Ulagi ka ulagi sulod! Bebe, yus-yusun taling imong puro. Oh, wow! Umutan mo, oy! Mag-umuli kang ligo. Ay, pag-iyo ka. Ayaw, may sakit. Ay, sakit. Ulagi na. Yan na. Ako lang in-charge. Wala gibuhat nila na ako. Yay. Gitabangan ko nila. Gihimo nilang baboy ng akong pagkatao. Ugwa na akong makapugong. Silang tanang gabibuhat anak nga rin ako. Napatay ko sila. Sukad na ito. Sa iyo na lang kayo alang ako ang pagpatay. Di na kumubati o kadlok. Kutob sa akong kayugtan, akong kalagutan. Lubaon ko dayon anang higayon na. Basta ako makitan. Jesus Maria Josep. Ingon anak ko pa niya sa prisuan. Ipakita ko gid sa kadaghanan kung saan ko sa pagluba ang tao. Maong silang tanan. Mukurog. Malisang. Mahadlok ka makakita na ako. Wa na ko'y gilang Diyos atong higayon na, Padre. Tungod kaya lang ako. Iyan akong gitalitan. Ginoo ko. Patay na ko para sa kong kagalingon. Pero nausab nga akong kinabuhi sa niyang nadungkaban ko. Nagtuo kong patay na ko natong higayon na. Silang tanan nagtuo nga di na ako mabuhi pa. Apan iya pagib kong tibuhi. Kaya doon na siya'y plano alang ako. Usa ka planong gamoy nakatusab sa kong pagkatao. Buot mo bang ipasabot nga mibalik ka sa Ginoo? Sa milagro kaya gihatag nako. Di ako nakatuungan na agad ay siya. Nadi Ginoo. Nganong nakasulti ka man yan? Tungod kay sa samad nga agi sa dinungkaban ako. Matud pa sa doktor. Milagro na lang nga mabuhi pa ko neto higayon na. 30 kaagi sa dinungkaban sa kong lawas. Naigo ang akong atay. Akong tinay. Pero ang akong kasing-kasing. Wa. Dito huwag ko makasabot sa kong kagalingon. Huwag ko makasabot sa kong gibati. Malipa iba ko. O maglagot ba ko kung anong iya pa kong gibuhi. Ang kinabuhi, Daniel, usara. O kini, mag-agad sa kagustuhan sa Ginoo. Kung iya ka ng kuhaon, wag tayo mahimo. Bisag mag-unsa ka pa sa pag-amping, kuhaon ka gayod. Pero kung kuhaon ka man niya, bisag mabungkag pa ka ng imong kalawasan, kung milagrohan ka sa Ginoo, dili ka maunsa. Ingon ni ana kagamhanan ang Ginoo. Padre Miguel. Pero sa akong nakita nimo, Daniel, sakto ka. May plano ang Ginoo kung nganong gibuhi ka pa niya. Ug salamat na lang, kay gipaila ka pa niya. Kung buot sabton, wa ka niya isalikway. Gipakita ka niya kung unsa ka niya kapinangga. Maubito ka nanumpa ko, Padre. Nga kining akong nahibling kinabuhi.
isilbi ko na kaniya. Gisalig ko na kaniya nga kung kinabuhi, Padre. Salamat kun mao ka na, Daniel. Buutan ka gayod. Oh, maayo kay na uli ka na, Mateo. Kanihara kong nagpinaabot ni mo. Gita po ko, Lourdes. Gusto kong upahuway. Unya na ng imong mga litanya. Bukbuk kung tanuong ka, malitan niya ka karon. Papahuwaya sa kulo ko, Lourdes. Kay murag kapoy, kay akong lawas. Maayo man ka. Kay sige ka man okay ng pizzas din eh. Ako yung taon, nang inabuhi pa yung taon ko. Panginabuhi sa imong mata? Sa bang klasiyas panginabuhi ko no, Mateo, ha? Pangura ko? Moy! Mura ka sa guwa makapahimos na. Samang kunoy akong gipahimos. Suma! Ha? Kalagi mo mga alahas. Diin kag kwartang gipamalit, anak. Di ba ako, ah? Nangwenta ka, Mateo? Aywaman ko mangwinta. Gisultihan talang ka. Kay mingon ka manggod nga nangurakot ko. Kay dili di ay tinuod. Ha? Pagpida. Hilom ko, Lourdes. Hilom ko, Lourdes. Kainatay ba mong asawa ka, oy? O sa magiging pagkisultihan ako, ha? Dali ako na, be. Kay duka na kay ko. Ganiha sa misa ni Padre Miguel. Namumba na sang pare si iyang wali. Ikaw na sa igiigo. Ayaw ka balaka. Karong pila ka adlaw. Dili na ka na makapamumba na to. Oh, kaya nga no? May giplano ka alang sa pare? Na. Isunod ko siya ni Father Romano. Kana, steady lang ha, steady lang. Iminti lang ang gikusgon. Kontrolahag maayo ang gasolinador. Timani Daniel, muliko ka ganis to o sa wala ba? Tanawa sa daan ang imong sikakilid, wa ba'y mga sakinan nga nagsunod? Una ka muliko. Unya, signal daan sa layo-layo pa ka ng imong likuanan, ha? Na, basta pagka-bright, pagka-bata. Okay, timani ha. Importante kayo ang signal light. Ayaw gyud pada slimot. Timani ko na. So karon nga, nga nagmaster na nato, namaster na nimo, kana siyang tungason. Kaya nga dili ka mapatiyan sa makinana. Kay gatungas mo ka. Nala man yun ang mamaster ka na nimo aron ang paghataw gasolina ba makuha nimo, mamaster ka nimo ang sunador. Okay? So ato ta dito ay. May dito kay kuha ka ng tungasonon. Dito ba Daniel? Nang Rosario, wa pa maulit sila si Kanot nang? Si Kanot imong gipangita o si Daniel? Silang duha na. Oy, gimingaw na. Duha pala gani ka oras nga wa magkita. Nangita na. Sungugan na, gini mo nang uy. Ay do, unsa man ko'y naaanak day. Tutar parihas man bitaw mo nga ikaw daga o siya ulitaw. Oy, wa gyud na problema day. Naanang uy. Unsa may problema? Ang problema kung magustuhan pa tao din. Ay sus, kana ra di ay. Imposible. Sa imong kagwafa, dili siya mada. Impossible dream. Askat ri harga ni mo nakatong driver eh. Believe ko ni mo yun. Nakatong na ka. Mailaman ko na sa imong dinayban ko kay may nakay ka ba? Angas ka. Bangga man dayon. Patay. Kanino trabaho sa auto ang imong banggaan ba niya? Di man kita mibangga ba eh. Kahinis tundagan. Kananon siya mo'y kusog kay mipadagan. Hibaw siya nga blind ko bang dan. Ipabuloton siya. Patay. Nanaog na sa kay payo bang hala. Oh, ang tao kanas mayor. Si Billy. Billy boy. Ay, sakyanan mo na di po dimigil, Billy boy. Kuya JP, huwag sa pagkisakaya na. Oh, kinsa pa? Ang iyang driver. Kuwag seminar na bira na. Dinig mo. Akalay seminar na kanahan. Para, patay juga buwag ka, piti juga Billy boy. Bantay ba ito niya? Niya siya pingon na eh. Gadanghag man lang kang buanga ka. Nganong? Uy. Dili man di ni si Padre Miguel ang nag-drive. Lain man di ay. Sorry kayo, busing. Pero ikaw sa mibangga na mo.
Hinay raman kay nga mong pagpadagan. Unsa? Tan pare. Kanaog na. Kanaog na yun. Ituan ko rin sakyanan ninyo ron. Kanaog! Alaglaog ni kanat. Ako rin manawag. Uy! Time pa. Murag na kayo mga kunay mo. Nagkita na ba ta? Hoy! Saan na kunay mo? Nagkita na ba ta? Pitok-pitok na yung mata ni kananay. Nagkita na ba ta? Oo. Nagkita na ta, sir. Din! Kadtong imo kong gipahawak si Montiel. Nahinomdom ka na tingali ato. Gusto! Ikaw di ay ito. Sa ato pa, giusban di dahin mo sa? Ha? Sa una hapit ka na ko maliksi. Karon, imong sa kong gibanggaan. Kamu may kusog kami padagan, sir. Nagpractice pa ko. Ay, pagkakanahan. Nag-practice pa di ikang buanga ka, unya mga mong ka? Ha? Tunggol ka na! Unya, unsa man ni ron? Ha? Unsa man ni ron? Nalumping may akong auto. Nagkaskas pa yun. Unsa man, makabayar ka kanay? Sa luan ko, sir. Di masaguni akong sa... Unsa dilin mo sa? Ako yung pagkasadon? Tunggol ka man ha? Kinuo ko. Kaluoy na ba, Daniel? Kasi kaya nagkulata. Puno na kasi ba, Daniel? Ubus sa duha ka rin mga tawahan na, eh. Kaya kip na. Pina. Pasiluon ta kas mga karon. Pasiluon ta ka. Pero timan ini. Dili na ko gustong makakita pa ng imong panagway dinhi sa mga lugar. Alayo din eh. Huwag ayaw nagipakita pa na ako. Nagsabot! Tubag! Iwi! Tiyak pa na! Animal! Tara! Aturo ta! Huwag tayo magkuha ng animal! Tara mo sa kinan! Panamang salbahis. Si Daniel, ginaw ko. Nagbuyod na siya. Ako atoon. Bay! Bay Daniel! Bay! Ginaw ko. Wali pa ni Mus, Bay Daniel. Diyan na ko sa ospital. Dali, Bay. Diyan na sa ospital. Kinala nga matabang na ingat. Tabang mo! Stitcher pa kayo! Stitcher! Padre Miguel, Padre pagdali, Padre! Padre! Ano ka Rosario? Day, si Daniel nanawag si Kanot, tuwa siya karon sa ospital. Si Kanot? Na ospital? Dili si Kanot na ospital, si Daniel! Unsa? Na naman? Nag-all, may bawaan na nato karon. Adtuon sa nako si Padre Miguel, pahibaon ako. Oh, asa ng inyong amo, Billy? Apa sa iyong opisina, ma'am? Yun na, usagod ni. Ngano ni Billy? Madam? Naunsa ni nga auto? Nganong may gas-gas man eh. Ug nalumping pag yun. Giusagod ni mo, Billy. Madam, kanang nadisgrasya mong gumi gani ha? May gikabangga me. May gani kinakabantay ko og naka-brain dayon ko. Pero nay naabdan gyud. Unya, wa ni mo pabayra ang nakabanggaan eh. Ako unta pabayron madam pero lisod man. Saon ang pagbayad niya. GP man tao nakabangga do niya ang nag-drive. Wa pay nahok. Kaysa inyong gikabanggaan eh. Ang sakyanan ni Padre Miguel. Unsa? Animal. Pabayra na niya ha? Pabayra gyud na niya, Billy. Padre, naras Kanot, Dre. Siya nang naglingkod sa may emergency room. Kinuo ko. Unsa man kayo nahitabo kang Daniel? Nakakita na nato sa Kanot, Dre. Unsa man gyud ang nahitabo kanot? Grabe kay lagi buhat, Ray. Mga abusado yung kayong mga tawanan yun. Sultehe, Minot. Kinsa ning mga tawhana, ha? Sultihin mi kanot. Unsa man ginang hitabo, ha? Sige na.
Kasalbahis ani mga tawhana. Abusado sa tanang mga abusado. Gago lagi kay ko rin. Uli pa lang musuko lang bisbila kay ko yung mga tahon. Pasagdi lang. Ang mahinungdanon nga luwas na si Daniel. Dre, dili ka na nila tiwasan si Daniel? Ang ako ba? Og, sus, ginoo ko tahon. Dili lang unta mahitabo ni asa kong nauna. Mag-ampo ng Rosario. Ang Ginoo rin yung Mayor, may dili mayong balita. Unsa ka na, ha? May bagong gipagawas nga mga ngan ang presidente. Mga opisyal sa gobyerno nga mao'y giingong mga protector sa mga drug lords. Unya? Mayor, naa ang imong ngan sa listahan. Isa? Nabilong ka sa listahan sa mga dagkong politiko nga matod pa. Protector sa mga drug lord nga naglihok sa pamlungsod. Animal. Kinsa may nagpalakaw, anak? Kinsay na nabi, anak? Manay pangutana nga dili na ito matubag, Mayor. Pero sige lang, may bawar na nato. Kaya ang giingon ng mga tao sa mga lugar mismo mo ginagsulti kaya lang, Mayor, mao kini. Mao ka na. So, klaro kay Mayor. Usas may palakaw, anak. Kadtong kontra nimo sa politika. Animal. Gihagit ko ini mga tawhan nada. Gusto gid silang mapapas silang tanan nining kalibutan na. Apil ang tanan ng mga kaliwat. Pues, maway gusto nila. Ila ka ng madawat sa labing bali nga panahon. Muna yung mag-ipaabot, Mayor. Gilaay na ang atong mga tao. Papanid-isa itong mga tao. Kung sikinsa ka ng mga animal nga gustong magpabilib. Tanaw na to kung magsilbi ba sila. Tayo ka balaga, Mayor. Kami na'y bahala ng mga tawana. Ato ang balaod din Mayor. Kita ang hari din Buso ko'y makabuot na to. Ato ang kapulisan din Ato ang hipi. Gusto ka nang mag-uul mo ta, ha? Lihukan ninyo kini sa labing madali nga panahon dili. O gusto ko limpyo nga pagkatrabaho. Why problema, Mayor? Ugma, tug ka naghubag-hubag ang mga tao din Mayor. Hubag-hubagan sila sa mahitabo, ugma! Nak, milihog na si Daniel. Oh, pero ayaw lang una siya pakigsultihi day sala. Kay ingon ang doktor, kinaanan ko ning uno na siyang makapahuway og maayo. O, nang. Kaluoy in taon sa naong ni Daniel. May butoy in taon og maayo. Tinuod na ng Rosario. Pero, bisan og naguba og maayo niyang naw. Pero maila og makita gyapon ang iyang kagwapo. Ay, pastilan. Day sarawa na day. Ako, sold out na gyud ko ana day. Saon sa na? Sold out na gyud ko anang imong gibati nga tong Daniel pa. Maunay gitawag og gugmang tiunay. Sapa diha nang uy. Madunggan ganita na. Mauwaw ta. Daoroy. Unsay mauwaw gud, ikauwaw nimo ang imong gibati. Uy, ayaw ana day. Ang gugmang tiunay, dili nimo angang ikauwaw. Kun dili, angay kini nimong ikapasigdarbo kay karong panahon na tagsa na lang ang pagbatia. Kadaghanan ron pulos na mga flash tech nagsasagol na si malata. Aw, dili malata. Sayop. Hamawa gini mo nang uy. Bitaw day. Buutan kay na siya ay kanas Daniel. Ayaw taon na pasakiting bataa, ha? Kung magkadayon mangyud gani mo, ako tayo himuan ninyong bridesmaid. Unsa? Mao na ni inyong ipaabot. Matod ninyo, gilaay na mo. So, karon, dili na. Malingaw na mo karon. Di ang nagihatag si Mayor nga order alang nato. Panghipuson ta ang mga samukan, ang mga virus sa iyang administrasyon, mga tunok. O niya ang listahan. Kung kinsa kini sila.
Ni dinhi aning papel nga akong gikuptan. Mao kini ang atong trabahoon. Sabat, Bili. Dungan lo dali sila sa paghipos. Ayaw. Ayaw. Tagsa-tagsaon tani. Aron kulbaan sad ang mauhay. Sige. Karong alas 2 sa kadlawon. Sa kunta ang mga panimay ani mga tawana. O kukudon ta sila sa pagpatay. Way ibilin. Asa na mas padre natog na? Oh, natog. Kay sayo na mo paway kay mo mata para ba na ini kadlawon. Kasi may kabantay ni Daniel dito sa ospital nang. Tuman Sara. Si mo gipabantay ni Padre Miguel. Pastilano. Askas makadayon ng duha. Unsa? Wala makadayon sila ba? Saon lang. Unsaon gud taon pagkadayon ana duha ngo pamganin sila magkauyab. Mao sa no. Pero ang problema gud ana, saon sa pagkauyab kung dili ka mo discarding mo sa gusa. Maghuwat mo lang. Pareho man ang duha maghuwat. Ay dili. Dapat lang ang lalaki gid unta mo dool sa babay. Pero manok ba? Ang sunoy mo dool mo gid na simungaan, di ba? Ay, sa mo pagsalig ana. Yung pagsalig ana. High-tech na ron. Nausap ng dagas panahon ron. Di pwede nga tanan na lang yun. Sa lalaki na lang ihanok ang tanan. Karong panahon na, binago na ron. Daghan na ron sa mga babae. Mo'y muna sa lalaki. Kinaraan mo na style ng Rosario. Ilam di ay, kanot. Kinaraan sa imong mata. Ingna lang yun, nga dili ka maong mo diskarte ang ubang mga lalaki. Ang uban, tapulan, huwatlag, hungitan. Sakita sa nimo manol. Palaw mi. Di ba yata ng mga lalaki, ingon anak lang yun. May yata Ricky, kusong palaw mo. Parehas ramong tanang mga lalaki, ay. Pagtarong na na Rosario, hap. Kay nagtarong, mamita ko. Dili tanang mga lalaki, parehas. Galhal lang ka. Oy, ay, cooking ng halal ko, ha. Pagtarong kanot, ha. Oh, nga, o man. Hagitong ko ni mo? Musukol ka na ko, kanot. Musukol ka na ba na ko, ha, kanot? Ay ko hagita. Ay ko hagita. Musukol ka di, ay. Di ba yun ko mo ilagwa na ba yun? Musukol ka di, ay, kahanap ko, kanot. Oy, asa mo, nag-away mo doha? Awan rin, nag-practice namin sa Rosario. Di ba na? Nag-practice. Karaan. Bitaw, Dre. Nag-practice rami. Practice na rin amo kay, wa na gid mi mag-away-away kanot, ay, dugay na. Mau na, away na. Ikaw, Manggod. Oy, pagtarong mo doha. Pagtarong. Mag-away gani mo, papahawaon tamon duha dinhi sa kumbento. Kung wa mo mga tiguang, wa mo magpabadlong dinhi. Ha? Da. Sida. Igo ka lagi. Kisa may naigo. Kisa may tiguang. Piyanin mo. Saba na di na mag-aris ng grocery. Kita, kay Basik, mag-away na santa. Ang ato, pidapsangin lang na kitinaigo, nagkaklaro na kitinaigo. Pidabuhan. Bandao ko man. Pidapasboard ng iyo. Ang ato buhato na ni, nga ato ng, kung ano buyahon ng duha, si Daniel o si Sarah. Sige. Ako'y bahala ni Sarah kanot. O ikay bahala ni Daniel. Okay, patik. Sakling akong limutan. Sakit sa akong nang... Daniel, nakamuta ka na di ay. Ay, nako. Niya ka sa ospital. Gida ka din ni Kanot. Ninumdum na ko. Pahuway lang sa Daniel. Ingon ang doktor, dili pa maayo nga maghago ka. Kasakit sa akong... Ha? Unsay sakit? Kadiyot, tawagon ako ang nurse. Nagbaya, Biliboy. Ang bayad na sa kontra ni Mayor at ang panahon sa eleksyon. Walang tawhana ang naghatag og laban sa oras sa Mayor. Ibaw ko. I-file ni tawhana og election protest. Kidili siya kadawat sa iyang kapilihan. Gitikasan ko na siya. Hanggaw snaw. Maunin tawhana ang bukal kayo. Ang baba ni tawhana, ulos na lang matiyo. So, o saya tumaton? Aw, unsa pa? Pahilo mo na to. Tingnan ninyo. Hudon ang tanang naa sa sud sa mga panimay. Way ibilin, bisan iro. Nagsabot mo? Biliboy. Sabot kayo. Okay. Paninawon una na to ang palibot.
Mga 5 minutes. Sudlon ta na amang bay. Nakatug na si Palik. Ginapatan na siyang tambal pawas sa sakit sa iyang mga pulbog. Kaluoy ni Daniel. Salbahis ko kayo ng mga tao sa mayor. Mga abusado kayo. Pero salamat na lang. Ngawa nila patya si Daniel. Salamat na lang taon. Sige, mauna to. May mga ebidensya na may nakuha sa ilang pagpanigas. Dili mahimong amo lang ni Palabyon. Sige, salamat. Sige, bye. Kanusa pa ka mahunong ang kadautan na ning Mateo. Daddy, palagi maulit si Mami. Pabutang iha. Niya na to kanong taod-taod. Asa pa man di ay si Mami? Nganong dukay pa man siya? Si Mami na rin mong yabot. Akong sugatan, Daddy. Oo, paghinay. Pastilan kining bata. Ginoo ko! Kung sa katungaw mo to! Si Jelen, ang akong asawa! Jelen! Oh! Kinsa makang isunod nila ni Billy sa pagpatay. Kagalaan ay usay pa sa pagpaminaw uban pang masumpay na itong suwilanon. Way hilakay, mga matay, mga matay. Tagsuwat og direktor Huwag mo to ka listeners ang part 3. Nya, pasensya kayo sa mga nagpa-shoutout kay wala sa tay shoutout lang kay isod kaayo gid ba. Alanganin sa oras magsige pag kog suwat-suwat no sa inyong mga komento. Nya basahon. Di ko katimaan man gud naara siguro pipila nga matimanaan pero dili gid matimanaan tanan ang mga nagpa-shoutout. Samot ng mga bagong listener dito katimaan dayon no gawas lang sa mga karaang listener kay katimaan atas mga pangalan ha. Sa uban yung mga bag-o dito katimaan dayon sa mga nagpa-shoutout. Ya, alanganin kayo kay wala tay nantay backup cellphone nga i-screenshot ra ang mga komento ninyo na basahon dayon no. Bitahan mo itong makahuwa mo sa umigo kay basahon lang dayon screenshot ipasa sa yaha basahon dayon dali ra. Ani magsuwat-suwat pa ko no kanang isuwat-suwat i-edit na naman ako nag laing drama so makahuman pa siguro usa no kaysa pagsuwat-suwat bisan dugay kayo mo ta ni balik og kanang eskwela pero ningkamot lang pohon nga makasuwat yapon no kay basig mangluod na po ng uban no di man mo shout out ning tuhanan basig mangluod ba kay di mo shout out no so, pulugaran ako na pohon og suwat no kanang yung mga comment para ma-shout out mo. Nay nagpa-shout out dahil nga natimanaan ako kini si Kuan. Si Powerpuff Girls. Powerpuff Girls ni yung pangalan sa YouTube no. SPG Powerpuff Girls ba to? So salamat kay sa imong pagpaminaw no. So matiwas na gid imong paminaw ang way kanang pahulay sa kalinaw kay mao ni imong gi atngan jud nga mabalik no nya ang sa uban pong drama nya si Kuan si katong isa nga ga-request sa naminaw siya sa ani no naan naman nabalik na nya ning request na pud siya sa Kuan take it or leave it no wala pasensya kayo kay dili ko mo-upload na no gi-upload naman ni Extender Gaming good nya dito siya nagbase sa laing istasyon so di ko mo base sa laing istasyon kay tingali og makulangan ang episode kay usahay di man pud nila kumpituhon gud pareha gud sa nag-upload sa kuan katong may buntag pa kang moabot wala ni mahuman yung man tiwasas kanang iyahang himong source nga station no wa tiwasa sa kanang RMN Davao DXDC wa man tiwasa to una nga di ko magbase dito kay masayang yung pagpaabot og dili tiwason basig maparihata ni radyo drama Bisaya nga antod karon way sumpay ang may buntag pa kang moabot no daghan kay nag-comment dito nga asa rag sumpay no sige po siya yung rason niya kuan
na-busy lang ko siya nya karon kay nabalik naman mawag gyud sumpay no kay giputol sa kanang atong station nga iyang gisundan mo na siya ang problema no. Pero ug iyang diliton to pwede na ko to sugdan og trabaho kay naaman ko ato naman ko ikasumpay ato katong dramaha. Pero samtang naa pa ng iya di lang ko mo upload jud kay magbangga ra pod lisod kayo no damay-damay ang mga kuan. So ang channel anang magpariyaay. So sagdan lang to siya iyang diliton maayo kaya ron masugdan. Pero samtang naa pa lagi na sa ubang channel kana yung request dili ko mo kuan na di ko mo trabaho sa inyong request kung naa na sa ubang channel kay nahog ra og inyong gitukmo da kong channel nga Marius content tapod maundang na pud ta nga dito na lang mo hangyo no sa ilahang mga kuan nga sila mo sumpay sila nasugdan. Kisa to nag-comment sa una murag si dito ni comment sa una no nga lisod pug ako ang sila gasugod ako yung motiwas no puslan ilang gisugdan ila jud humanon dili lang kay magsugod niya di humanon mo proceed na pug laing drama puro way ending niya sa ako mangita ang mga nagsunod ato kay nagtuo ang uban nga maurang admin ba so dili na mao no lahi ang admin na bisayang sugilanon lahi si Dudong Variety Show lahi sabto nya si amiga drama nagpakita naman gini di ba kailan mo lahi gyud ang admin di ba so nga na muna nga mangayo mo sa sumpay itong ilang mga upload dito lang mo comment no kay aron masig na busy lang po nga na busy or nga na say mga rason nga na way kasumpay di ug wa sila kasumpay hanyuan na lang nga ilang diliton kay aron makasugod ta nang inyong request mo lang na mga kalistener no taas na tag ending na yun. Thank you so much for watching og salamat balikon ako ni Ma'am Grace Blanca Flor og ni Mary Ann Rostria og sa tanan pang mga listeners no mga OFW sa mga listeners nato sa una sila Ma'am Cecil sila Ma'am Bill sila Chelsea daghan pang mga listener welcome sa channel si Runman Vlog no nani sa channel nga kuan nag-upload siya mga horror no tong naay albularyo buta versus Dracula no? So maayos ni si Runman nakalimot na ko na sige sunod na lang to Runman Vlog no nawa na ko Runman Vlog mo to natiman anak ko nimo sa una gud na outro mo lang si mong channel no ato tong ikuan pohon aron makaibaw tong mga listener no siganan sila ng mga istorya ba nga mga horror kintahay no Chuli Wong's TV shout out no kani matiman ana gud ako ni mga perming naga-comment mga dugay na ni silang listener ba ni Puan Prince Depod no sa Chikumalo so nana si Bisayang Sugilano no sa imong request nga Chikumalo magpadayon to si Bisayang Sugilano dito na lang no nya sa uban pang mga naghangyo sa mga karaang drama nga ibalik wala na gitana nga mga panahon sa una itong mga kulapo mga agilando sa padang mga drama sa una nga natiman niyo wala tana no so mo na kay balik-balik ko no wala ta ng mga karaan na kayong drama so ano lang na i-request niyo ng mga karaan na kayo kay balo nang sa una wala pa mauso ning mga live streaming no wala pa cellphone gani sa una radyo ra tong kahoy no ang naman gani makabaton og kaset tagsara po kayo no ya paliton pang tape para mag-record ka no di pud madali sa unang panahon nabito ko yung mga kaset tape nga wa magamit karon na ko yung mga na-record drama sa una mga intro ra na po siguro pipila ra ka uban episode pero dili complete pa tungod kay di ta ka-upload kayo mga blank tape sa una no pipila lang pero wala mo koy kaset nga kaplihan wa gyud tay mahimo no? Pero basin po hunday ma-testing na to ni mga karaang kasetip na ko ug ma-play pa ba mag-sample tas mga intro sa una pero dili tanan okay thank you so much for watching ug God bless mga ka-listener.